welcome to our vlog, channel, video, whatever. Katong mga nakita na sa sugod, kabalo mo asa namin nag-adto. Pero katong wa pa kabalo, nag-spend mig 2 days sa Baganga, Davao Oriental. And along the way, daghan kaayo mo stopover, which I'm sure malingaw mo, kay dili lang ni siya pang lovers, pang pamilya, pang barkada sabni. So tara, Baganga! Welcome to the Philippines. Kung gikan mo o Davao Airport, at least 200 kilometers inyong biyaheon padong o Baganga. But because gikan nami og Del Norte, mao ni ang nahimo namong rota. First stop is Yats Kapihan. As you can see, overlooking gid kaayo, nindot kay ang ambience and fresh kaayo pag mga pimugikan dinhi. Napod sila si Kuwate, by the way. According sa ilahan, nagmahal na sakta nagkapihan. So, pagkahuman na mo pangapi og pamahaw, padong na mi karon sa Aliwagwag Falls, which is isa sa pinakasikat na stopover kung padong mo og Baganga. Nag-expect you'd go na makaligo ko, no? Kay very tinaw ang tubig. But look at that! Diba? It's very nice. The design is. So, nag-picture-picture na lang mi kay bawal man siya maligo. Pak! Pak! Ja. So, finally, chares. Padong na gyud mi og nakaabot na gyud mi og Baganga. First stop, San Victor. So kini siya is an island retreat owned by Roman Catholic Bishop of Mati. So naa din ha makita ninyo ang pricing, ang ilang entrance fee ug tagpila ang rooms. So from there kay siguro mga 10 minutes ra man ata, mga 5 to 10 minutes ra ang amuang biyahe gikan sa mainland to padong sa island. So sa biyahe na mo gikan nga naami sa bangka, nice siya kay makita man gud nimo ang entirety sa island from afar. So habang paduol ang amo ang bangka sa island, no, makita nimo nga blue kay ang water, clear kaayo, nya lamig jud kay iligo. Like enticing kaayo maligo. So nara na guys, nagbitbit nagkanon ang ako ang friend. Isa ka bandihadong kanon da. Nangaog na mi. So, mo niya mo nakita na payag kay open space, unya at bangyud kayo siya sa dagat. Relax sa kadali, no? And i-feel sa ang lugar. Very relaxing gid siya. Refreshing. Gamay ra pud kayo ang tao. So, dili siya crowded. Bayan na inyong iyaan. Da. Pak. Oh, see? Diba? Magtanaw lang ka sa mga kahoy, kanang refreshing na kaayo. They have a lot of choices when it comes to seafood. Pwede nimo siya ipaluto sa ilaha. Pwede ka mo pili sa lobster na gusto nimo kaunon. Pero kadali lang sa jud kay happy kay inyong iyaan. Pero tikatewi. Humana na mig-order guys. Ni balik nami sa among payag. Then naa na po niabot na mga bisita. So silingan namo sila na payag. And look at that. Mao na among food na gi-order. Which is good for 8 katao na siya. Sulit gud kayo and lami pud ang ilahang food. Personal favorite na ko, no, kayang ilang adobo na pusit. Like, perfect. So, syempre, ampuan sa namo among food, no, pasalamat kinakaabot mi sa San Victor safely. And look at that, mauna ang amo ang view habang nagapaniud to mi. Sa may dili-ganahan, anak, guys. Lami kaayo, nice gid kay ang lugar, paradise kay siya. For us, na kanang gusto ra namo mag-relax, mag-enjoy sa beach, dili pa gid siya crowded. So, pagkahuman na mo paniud to, wala na gid mi gisayang na panahon, naglob-lob na dayon mi sa dagat. Sisid na ang ako ang bana namura og kanang koan. Ang iyang sinaluman mura bag isda, tao syukoy, pero murag mas bagay tong last na part. The inyong iyaan is very happy. Oh, as in, na-miss gud na ko ang dagat. Clear kay ang water. Tapos ang sand, by the way, very specific gud ko sa sand. Chares. Is very fine. So, pwede na gud kay ka magtiniil. So, katong time na naligo mi guys, nagsugod mi sa pinakakili. Taod-taod na abot na mi sa tunga because strong kay ang current. Board, strong na ang current. Board, the current is so strong. Just be careful, you know. And then after na mo natagba og ligo,
nag-head na mi sa among overnight stay, which is ang Playa del Rosario Resort. So the resort itself, nindot gid kay ang iyahang amenities. From air-conditioned rooms to room service. Pwede pod ka magpaluto sa ilaha. Pwede pod ka mag-order og food sa ilang restaurant. From sabaw to pansit to sugpa to seafood. They have it. And lami jud siya. So habang nagahulat mi sa among food, gitanaw na mo ang lugar. Nindot siya. Ang pool is infinity pool and then naapoy dagat, which is nindot ang ilang dagat. The cottages are far away from each other. Sure, makarelax gid ka. So, naabot na amo ang food. Mo na mo gipaluto na chicken barbecue, then ang the rest, i-order na mo silang restaurant. Lami siya. So, naisabaw, naipansit, naikanon, full course meal. Busog yun kay me. After na mo nangaon, of course, nag-video kami. So, syempre, ingon ana, banding-banding, wala mi nag-inom. Matuod jud. Isog kaya mga drink, hindi ko kalabang. So, lami ang amo ang tulog tungod kay nindot among room and very comfortable, air-conditioned po siya. Next day, ang pagstay diri sa resort is free ang breakfast. Kiset nila ang table for us, gi-take among order, lami kay among kaon. Oy. So, after na mo mag-breakfast, nag-ilis na pud ming pag-swimming kay sa walay pagduha-duha, nag-adto na pud mig isa ka stop pa. Padulong mi karon sa Cartagena. Unsa na siya resort? Lake? Ambot, uy, unsa ng Cartagena, lake ba na, spring, sige, miglalis ni Jason, unsa jud na siya, kamo na bahala, kamo na judge. Perfect kay ang Cartagena, guys, kay bugnaw kay ang water niya, clear, niya, blue, limpyo. So, sa walay pagdugay-dugay, nag-swimming na pud mi og usap, lami kay siya iligo, kay bugnaw jud kay ang water. Unsay dugayan? So, diri na enjoy good me. Daghan kay silang huts actually, kung gusto mo mag bonding family or friends. So, kani siya na place kay safe mag-dive, kay tungod lalom siya. So, of course, kung kabalo pod ka mag-dive, di, syempre, dili ka maano. Pero sa mga di kabalo, ayaw mo pagtugat-tugat. So, nakita niya si Ken, O, ing anak mag-dive. O, pak. O, napaisa ka entry. Za. Kani si Ken, kaya magdudlo siya safe and security, kung unsaon pag-dive og tarong, di ba? Very handful kaayo kung nakayo nga anak na friend. Pero nami friend, si Thea, gitudloan siya ni Ken, kung saan pag-dive, amazingly, one take ra, kuha dayon niya. O, di ba? Kuha man dayon. Clap. Lami kaya mong ligo-ligo, o, di ba? Inyong iyaan, pak. Di ba? Salom-salom, video-video. Kaya para ma-feel po ninyo ang feeling, oy, perti na mong bisihag sinalom-salom, guys. Okay, nabikil ako kayo. Tapos day nabikil. Hindi ako. Pero ang katawa sa dyan sa iyahang asawa, wa siya na worry. Kaning bataan ni, nag-dive siya, so givideohan na lang po na mo. Awa unsa kahawd. O di ba, very natural. Bago may nihawa sa Cartagena, dili gyud pwede na dili may maka-take og picture, no? Kaya unsa to ilang ginaingon, it didn't happen. Kahuman na mag-take og picture, guys, nag-proceed nami na mobalik sa amuang gistayhan kay para mag-check out na. Kaya ang ilang check out is 12. So before 12 kailangan makahawa nami. By this time, ready naming tanan para mularga, pero of course, hello ka pamilya, Chares. Pak. Wa man na dayon. Hello ka pamilya raman kutob. So namili mig place kung asa mas nindot mag-picture. So syempre before mi muhawa sa lugar, no, kailangan jud og picture na malihog lang miya na sa ilahang staff, which is very approachable at buotan gid pud ang ilang mga staff. So, before may manguli o panabo, one stop over, which is isa pod ni sa kanang known pod sa Baganga nga kanang kananan, Rendezvous Restaurant. Usa din ang Rendezvous da. So, kani siya nga kananan, simple ra kay siya. Kumbaga, karinderya style, ang ilang food na aslay from seafood, which is, kung makita ninyo, tan-awra jud ang lobster. Pwede na ninyo i-order o niya ipaluto sa ilaha, kung sa yung gusto ninyo na lutoan na, di ba? Nindot siya nga pasalubong. Pagkahuman ana, guys, so mo na namong 2-day excursion sa Baganga. Lingaw gid kay siya, time well spent. So if you wanna spend your summer na sulit kaayo, we definitely recommend Baganga. I personally love it. Ug mo balik gid ko dito like 100%.